Mga kalamdag mayong adlaw kanatong tanan. Karong adlaw atong padayonon ang paghisgot sa Holy Trinity, no? Sa aton giingon ang tulo ka persona usa ka Dios. Karon atong hisgutan ang kining pagka-omnipotent o pagka-makagagahom sa tanan sa Dios Amahan, Dios Anak ug ang Dios Espiritu Santo. Makagagahom. Pareha sila mga igsoon. Una-una atong basahon ang Exodo 6 ngadto sa 3 nga ang Dios Amahan makagagahom. Mingon dinhi, mipakita akong kang Abraham, kang Isaac, kang Jacob ingon nga labing gamhanan nga Dios, labing gamhanan nga Dios. Apan wala ko ipakita ang akong ngalan nga mao ang Ginoo. So klaro kay may igsuon no, nga ang Dios Amahan labing gamhanan nga Dios. So makagagahom. Ang anak makagagahom bagyapon, makagagahom mga igsuon or omnipotent. Revelation 1:7-8 sa mayong balita Biblia nagingon dinhi. Muani siya uban sa mga panganod ug makita gayud siya sa tanan lakip sa naglansang kaniya. Maghilak sa kaguol ang tanang katawhan sa yuta ug tungod kaniya tinuod gayud kini. Amen. Ako ang Alpha ug ang Omega. Nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ang Dios karon kaniadto ug sa muanhi. So kinsa man tong muanhi ang nga maghukom sa mga buhi ug sa mga minatay? Ang Dios Anak. Klaro kay siya no? Ingon diha, ako ang Alpha ug ang Omega. Nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan. Gamhanan kayo ang anak. No? Dios Anak, gamhanan gyapon kayo. Kaya sila magsuon no, makagagahom. Dios Amahan, Dios Anak. Ari na punta sa Dios Espiritu Santo maigsoon. Gamhanan bagyapon ang Espiritu Santo. Gamhanan gihapon maigsoon. Buhat 10:38 nagingon dinha. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Gahom sa Espiritu Santo. Ang gahom sa Espiritu Santo nga Dios gibubo diha kang Hesus. Miadto siya sa tanang dapit ug gaayon niya ang tanang gihawaan kay ang Dios anaaman kaniya. No? Klaro kay migsuon no? Ang Dios is nga Espiritu Santo miibubo sa gahom mismo diha kang Hesukristo. Niya pa kani nga gahom sa Espiritu Santo nagpapilin diha kang Birhen Maria. Nag-ingon dinhi Lucas 1:35. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios, gahom sa Espiritu Santo diha kanimo. So klaro kay mga igsuon no? Sa atong gipamatud-an nga ang Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo makagagahom or omnipotent. So maunay usa ka sa nature sa tulo ka persona nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo nga Dios sa nag-inusarang Dios no, tulo ka persona diha sa nag-inusarang nga Dios. So ang tulo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo makagagahom sa tanan or omnipotent. Ato pong diskusyon ang ubang mga nature sa Holy Trinity sa sunod nato nga mga video. Daghang salamat.